subscribe. This is Lex Finoblog. Ay, Koko! You have 10 more minutes to finish your work, ha? Focus, class. Chukoy! Mayong pagbuminaw sa Lex Finoblog. Bishi, ay lagi ko tawag kang Chokoy. My name is Choki, okay? Hi. Okay, fine. Chucky, humana ka sa imong drawing? Wa pa. Nga na nikit-kit-kit-kit makalimong kuko. Kinirpiyas ka no. Ginervous mo lang. Ay mo kaniha. May take ka mo drawing. For sure. Ikaw na sa mga kakuha ko kan. Pinakataas ka grado in atong activity, Ron. Di manggod. Kikikit man sabi ka sa mga koko. Ginervous? Ako, kinirpiyos? Wa, no? Unsa din na imong gidrawing ba? Patanawa ko no ko, be. Ay, alam, mauwaw ko ay. Wow, bay. Sige na ba? Pamitli, kitatayon ko. Uy, unsa na? Unggoy? What? Si Brad Pitt in town ni Oy. Ang akong ultimate crush and I consider my superhero. Tanaw lagi. Di lagi ko di ko kumaong drawing. Kay, lahi may mong tanaw sa akong di-drawing. Hilong, uy. Madunggan ka ni teacher na. Aiko, Choki, are you done? Yes, ma'am. Bebe. Pakita ko na ko sa imong drawing, Aiko. Here, ma'am. Uy, wow! Look here, class. Ingon ni ining paghimo og drawing. Tanawan ninyo. Nindot pa kahimo ni ay kong iyang drawing. Naminaw og i-apply gud yang lessons nga akong gitudlo ninyo. Ma'am. Pero ay ko, nga nang superhero man ang favorite ni mga hero. Huwag ka ba laing nahuna-hunaan? Ma'am, si Logan man na, ma'am, o mas nailhan nga Wolverine. May kinan siya, ma'am, uy, powerful kaayo na siya. Iyang pildihon ng iyang mga kontra, through sa iyang kuko, sa iyang claws, unya, gwapo, pag-cute. I understand, Aiko. Pero next time, kanang tinuod yun unta nga tao, ha? Kaya fictional character naman ko na si Wolverine. Okay, ma'am. Aiko? Katag-as ko di mo kuko. Ano mo man na ni mo yung taon gitrim? Kababae ni mong buhat? Okay naman kung medyo taas ang imong kuko, pero oversab kaayo kataas. Tanawa, hugaw na taon. Labi na kay crayons ang imong gigamit sa mong pag-drawing. Kuayan mangguit, ma'am, kanang mahadlok ko mo trim. Nasamad man ko pag baby na ko, katong gihingukuan ko ni mami. Mao ba? Pero dako ka naman kun. Siya rin di gihapon ka makamaong mo trim sa imong kaugalingong kuko. Basta baya ha, pamove-in na. Importante kayo nga limpyo ang atong mga kuko aron makalikay tas mga sakit. Sige ka, makitaan ka gani sa atong garden hina. Ipatawagit ka sa guidance office. Yes, ma'am. Uy, wow! Hala, pizza! Unsay occasion? Birthday ni Hana. Ay, mao pa. Happy birthday, Hana! Thank you, Aiko. Pika, kung pizza, bi. Asa dahil lami ini? Kini? Ay, naay pineapple. Di ko mukaon, ana. Kini ka. Ay, gamay mag-size. Kini ako. Lami ni. Cheesy. Sige na, mga na ninyo. What? Iyo ni mo, Aiko, oy. Look at your nails, oh. Nga nang tagas mang kay kaag nails, oy. Nya, kapag yun imong mga pizza slices. Kisa pa may ginawin mo kaon, na. Let's go ninyo, oy. Hoy, Hana! Dani! Hoy, ayaw ni biyahin yung food, oy! Mayroon, anoy? Answa! Busy siya to, ay. Nagihikap man mo tanang flavors. Oy, naguba nun ilang appetite. Tapos, di na sila, uy. Kundi sila makaon ini. Aw kita'y tiwas. Ingon bitaw sila, kita'y hurot.
Ay, sis, di mo ay ko, ay. Ano man dyan yung ka, oy? Ano man ka, di makampatuan ako. I-trim lagi ng imong nails. And the other day lang, may nasugatan kang classmate. Imong nasagiran yung bukton. Nasamad noon kay taas kinang imong kuko. Gidapag ito sa clinic. Member? Yes? Maong, please. I-trim na yung tao ng imong kuko. Ay ko. Hindi ko usa pa. Aksidente man to. Human ako tayo. Ay, ambot lang yun mo. Ay, bala ka diya, oy. Kini. Mao kini dai mo swerte negosyo. Kini. Uy, mao ba, Mr. Kim? Kining murag astre nga may pandukdok. Makadag swerte ni sa among negosyo. Oo, sikolado. Adi apa? Kini espesyal. May lain pa ko, no? Andali. Ako kuhaan. Uy, murag mahalon tanaon, bugat. Bitaw dali. Dragon na figurine? Awak kini Dragon Imperial. Dragon Imperial? Kini swerte figuren. Labi na negosyo. Sige, palta. Swerte kining figurina? Kung swerte. Nganong dili lang nimo itago, Mr. Kim, aron swertehon ka? Dili talam swerte. Kung akong gamit ako hindi mo. Kaya nahatag na ko lain. Aron swerte. Pero Mr. Kim, uwa man may mangulit taog ingon ni Ana din he. Manindahay naman mig mga antiques. Mo kate, kamo balik niya mga butang-butang. Dili negosyo. O kini Dragon Imperial, swerte negosyo. Mr. Kim. Uy, si Aiko. Paamin na ako, Daddy. Mami. Kaluyan ka sa Diyos, anak. Amin kami. Ay, aray! Aiko, may da ka bang hait nga hinagiban? Parang nasamad lagi ko. Ha? Wa, Mami, uy. Sige, Mami, ato ko sa akong room. Tay sa Aiko. May patanawa rin ko na imong kamot, be. Ha? Sige na. Show me your nails. Oh my God, Aiko. Kataas na mo na ng imong mga kuko. Tanaway noon, oh. Nasamad ko sa pag-aminin mo na ko. Sa Lex I-trim na ko Pino na, be. Vlog. Ay, kanang, wa man ako nito yung Mami. And besides, okay man akong nails. Uy, Mami. Unsa? Aiko, iha. Ikaw dool ako. Ha? Dali. Dali, dool ako. Bad feng shui. Dapat balay limpyo. Inyo tindahan, limpyo. Limpyo ato lawas. Limpyo imo koko. Limpyo. Pero ikaw lagi, Mr. Kim. Doon naman kay usa ka kukong sa imong kamot nga taas kayo. Kanang imong kumingking, oh. Git lagi na nimong pamubi. Kine. At repente, ako rin gamit pagkatuli. Bebida sa doy. Nahibaw kung natruma ka kay nasamaran ti ka tong bibi ka pa, pero dugay naman ka ito, nak. Bitaw, nak. Bata pa man kay kaadto. Hangtod pa di karon. Mag-away gihapon ta kun angayan bang itrim o dili ang imong mga kuko? Ako gani, sa parehas pa kong edad nimo. Ako naman gani ang maputol sa kong kuko. Anak, babaeng taon ka. Di ba nindo tanaon kun clean and nice looking ang imong mga kuko? Ikaw minaw, ha? Ikaw minaw ako. Hitibat, cleanliness is next to godliness. Basta, di ko. Aiko! Aiko, balik dire! Aiko! Ay lagiglihok, Aiko. Kuya, sakit akong bukton ba? Buy ko ba? Ayaw, lagi. Daddy! It's
time, Aiko. Nainil cutter, si Daddy Ray bahala ni mo, okay? Sige na, Dad. Hindi na ka na yung kuko. Aron nga, makukuhain ng tao na, kay taas na kayo na. Oo, lagi. Johnny, kuptig maayo ang manghod mo, ha? Ayaw ba? Yes, Dad. Dad, ayaw lagi, Dad ba? Agay! Agay, Daddy! Agay! Sus, ginoo, Aiko. Agay! Gahi ba ng imong kuko? Enough na, Daddy! Please! Enough! Enough? Usa ka kuko pa ganing atong nagpukol? Enough na! Ay, gikutasan. Nakus ka gahi. Naunsan mo taning imong kuko, oy, Aiko. Enough na, Daddy! Dili na ko, Daddy! Daddy! Aiko. Mr. and Mrs., ako mauna lang sa inyo, ha? Pasensya ka na, Mr. Kim. Agay! Pagi mong nakita na mo. No problem. Ako kasabot man. Kini ani na lang, ha? Kini dragon epilial. Ako bilin, butang din, ha? Kung palit, fine. Kung wala, fine. Ako balik lang next week, okay? Sa magiday, naka-espesyal ni anang maong figurine, Mr. Kim. Kamu daw, ha? Akin gitawag og dragon epilial. Taawan ninyo, ha? Usa, tuha, tulok, upat, lima, iyak koko, lima. Ang uban dragon, usa, tuha, tulo, upat na ilang koko. Kini lima. Kini special dragon epilial. Kini dala swerte. Okay? Aiko. Ikaw ayaw hila, ha? Kaya dragon epilial. Nakatawa ka lang sa imo. Sige, ako laktaw na. Ay, pila gini ni Mr. Kim, oy. Iya gining ipamugos ni iyang figurine. Ay, sige na lang good, mami. Total, wa mamitaw tayo gibayran. Ay, mausad. Dad, please, Dad, stop na, please. Please. Stop ka diha. Wa pa kita mahuman, ha? Og ikaw, ayaw lagi pagsigihilak. Kay, katawaan ko no ka ng imong dragon imperial, sige ka. Lamo ka lang tingsirong dragon. Ayaw kayo luhag di, Aiko. Moras ka gaanda. Bukat mo kayo ng imong himsog na bukto, no? Buhay na lagi ko, kuya. Mommy, please, let me go. I'm sorry, our little girl. We have to do this for your own sake. No! Ipadool lang imong kuko. Daddy! Kay mo Manika! Daddy! Hala, kini raman de ko nakatug sa sopa, uy. Dati kito, uy. Iya kiti ay naurot og trim ang akong mga nails. Ang dragon nga figurine nga gipilin atong insect nga Mr. Kim. Naaraan niyang lamisa kiputang. Unsakit ka naka-espesyal nga nung niingon man to si Mr. Kim nga dapat di ko makilakila kay katawan ra kuno ko sa dragon. Lo! Ang dragon ni Siga! Ma! Kayag! Kasuwaw! Kasuwaw! Mudagan ko! Oy, Beshi. Kaya pa kaya sige check ang imong koko. May problema ba? I miss my nails. What? Your nails in sobrang messy and long? Nga, ha? Pagkasama ng panit tinutugdon? Ay, ganun mo ay ko. Ay, weird kay ka, oy. Pala ka di, oy. Basta kayo na-miss na ko ang akong... Lang akong mga kuko. Ito buok talit. Ni kalit sila taas. Hala! Say na itabo. Ngano di ay ni? Okay, class. You have 5 minutes left aron ipasa ang inyong activity. Hala si ma'am. Hala ka. Patay. Wa para ba ko kahuman. Patay ko ini.
Beshi, Choki, thanks ha. Nga gikuhaan ko ni mo food. Maglisod ko tungod sa akong long nails. Awa What's magiging Mayong pagpaminaw sa Lex Pino Vlog. Anong dali man kainom ni Tuboy mong kaka? Wasat ko kay Baw. Basta kay nikalit lag tubo ang akong nails. Nga pa ka gani ha? Na you missed your nails? Kay G3 man na? Nya, look at now. Mao lagi. Ay! Napasa noon ko. Nabasa ako. Kaya mo lang ang cup of juice. But everything's okay, Tenon. Mga kuya, no worries. Ay, psst. Ay, let's go. Ha? Pero ang atong food. Ay, pasigdahin na lang na. Kay uwaw kayo ong. Ipanan out is mga tao. Mga hilumon na ba kayo? Matara galihok. Dali na. Hello, Daddy, Mommy. Kuya Johnny, I'm here. Oh, Aiko. Oh, please. Oy, unsa ko na pagkamin na. Agtang ramang ko nimo ang imong gipaamin. Pagtarong god ay ko. Kuha agtarong akong kamot, human, bliss. Ay. Oh, imong mami. Mami, bless ko. Ay. My God, Aiko. Katagas ko sa imong kuko. Unsa? Ay, ginoo ko ay ko. Kataas ko ng imong mga kuko nga. Gahapon pagani ka na kong Gitriman. Oo, mau. Usa may hitabo ni mo, ha? Ngano ka man? Huwag ko kay Baw, Mami, Daddy. Anak, murag, imposible man sad nga wag yung kang kahibaw kung nga nung ingon na ni anak kadali nga mitubo ang imong mga kuko. Gahapon pa gana nato giputlan. Oh, putli lang usab, mami. Di ko! Di ko! Di ko! Bahala Asa ka? ka! Asa ka? Di ko Dinilan ka. masugot Dinilan. mag-trim og nails! Dili ko! Sani, sige Dili na. ko ba? Buhiin na lang na imong manghod. Ato ko sa kauro, Mami! Bahala mo, dili ko Ay kong biyahe! Ay kong biyahe! Dad, Wapat ang mahuman! Dad, pasagdi na lang ang bata. Ako na lang makiksulti ni Aiko. Basi nahadlok na to ninyo. Luoy sad. Kung naluoy ka si imong anak, dili mo itugot nga maingon ana ang iyang sitwasyon. Sagi kaingon ko na ako na lay makigsulti sa bata. Sige na, pahuay una mo kay mag-andam ko sa ito panihapon. Ay ko anak. Sa paghinungdan nga ingon ni anak man ang imong mga kukuha, dali man kaay silang nitubo. Lagi ko kay Baw, Mami. Anak, hinaot nga nakasabot ka kung nga nung amo ka kasab-an og usahay, mataasan ka namo sa among mga tingog. Kada tungod kay concern lang minimo. Ug usa pa, para naman sa diskaugalingon nimong kaayuhan ang among gibuhat. Kay dili man gyud makaayo nimo kung tag-as kay kag kuko. Kay masudlan unya naghugaw ng imong kuabi imong kuko. Nya maadto sa imong makaon nimo. Ug makapasakit ka na hinuon sa laing tao. Unsaon naman lang, di ba? Pero, Mami, madlok ko putla ng akong kuko lagi. I know. Pero dili sad mahimo nga hangtod sa hangtod na lang nga ingon ni ana ang imong sitwasyon. Mami. Ay ko. Moabot yun ang panahon nga kinahanglang imong atubangon ang imong fear. And do the right things. Ug ikaw rin nahibaw kanus anak mahitabo. But I'm telling you right now that you have to be brave, Aiko. You have to take courage. Mommy. Enjoy your dinner, everybody. Kalamiaw. Kalami yun. Thanks, mami. Lami katong sudan, oh. Aiko, dali na, lingkod. Ug kaon na. Yes, Mommy. Wow! Kalami sa food. Mau. Of course. Si mami na gulig nagluto. Oh. Abi, ako na, Aiko. Ako na andaman ng imuhang pagkaon. Lingkod na lang din tarong. Okay. Thanks, Mommy. Og hungitan na lang sa teka. Ay nagamitang imuhang mga kamot. Mami, Yes, Dad. mao na ang mugara ng anak mo kay bibihon man nimo. Pasagdi lang gud na siya. Dako naman na. Og iyang kagustuhan nga ingon na siya. Maingon na. Mong pasagdi na. Dad, igo na. Basta, di kiyapon ko magpapatulog ko.
Nak, ay ko. Tanawa kung sa kamaldita ni sa Aiko. Huwag batasan. Mibiyag dito, Aiko! Ay, husto na laki. Aiko! Sige na, tiwasan lang mo kaon diha. Ako na bahala ato. Kundi nila gustong mukaon ko, at ikod mukaon ko. Ay! Hinmitasok may akong kuko. Hala nga naman eh. Unsa na yun na ito mo? Tagas lang akong nails. Basta, di gyapon ko magpaputulog ko. Dili ko! Nagid na ko kaya, gutom na kaayo. Kinanglan nga mukaon ko, manungkap ko. Hala, maayo noon kay may kitabunang pagkaon din eh. Ako ning ukbon. Gutuman na jud uy. Oh, kani. Saxon! Ay, hala. Daan lagi ko. Di ka makaantos, nga di mo kaon. Lain na ni mo kuya uy. Kita na gani ka nga nagkalisod ko din eh. Imo pag yung kong katauan. O kinsa man ang sa nga naglisod ka. Nga, imo naman ang tinuyuan. Di ba? Ikaw may digit ginahan nga itrim ang imong kuko. O lagi, una. Sige na, kamo na idaog ni daddy. O wa mi ginahin ni daddy. Magtanaw ni mo nga ingon anak ka. Sa tinuod lang. Naluoy mi nimo. Pero, kung di ka ganahan, kung di ka na mo kasaban, mag-ungsa naman lang ka. Musamot ka gahing imong mo. Uy, ay ko. Di mo magkaon ng hugaw si mong kukuoy. Hinahinay lang ko no. Delikado biya na. Bala na, basta igutom kayo ko. Ay, pastilan. Gyudi mo ay ko. Aray, kung tiyan. Agay. Mami, tabang! Daddy, ang akong tiyan! Agay! Anak? Agay! Anak, pinita mo? Mami, sakit kaya ang akong tiyan! Agay! Paminaw sa Lex Pino Vlog. Agay! Kaya sa tawa po si Armadaka kayo na magputan. Mami, agay! Mami, aray! Agay! Dali lang anak, dali lang. Nagpaabot pa ko nga, may accept sa kong pagpabook. Nagpabook ko og taxi pero pending pa. Hangtod karon. Daddy! Ano? Usa na isa mo, ha? Si Aiko, sakit ko no kaayo ang iyang tiyan. Ay, kinsa may nasakitan sa iyan, nga. Tibok kabi, man ang wa mo kaon. Ikaw na siya dati, oy. Pero gamit ang iyang hugaw ng kuko. Unsa? Ginoo ko. Unsa pa itong buhaton? Unsa pa, di magpa-doktor ta. Kaya lang ma-check up ng bata. Mami, Daddy, please. Ayaw ko tadaog doktor kay basin nugmadlok rasel ako. Unsa? Daya agin mo mag-uoy. Nagpingit na kasakit. Matukar po ng imong pagka-stubborn. Ayun, ani na lang. Ako na lang tawagan ang kailan akong doktor o siya na lang ang akong paanihon din sa bay. Tay pa. Ang paragon, mami. Ikaw ba? Minos siya gina imong kakilingan ng atong anak. Ha? Wala mo gara na. Ay imo man ang konsentihon. O sa mga gusto ni mo akong buhaton, ha? Ano ba gusto ni mo? Ato pasagda na atong anak nga mag-ato sa kasakit sa gantiya? Nga dili matanaw og doktor? Basta lang gud una ko. Agay, Mami. Please, bisag karon lang. Manuoy ka sa atong anak. Ay, bahala ka. Sige na, higla na lang una diha. Ay ko ha, upangway. Tawagan ko si Dr. Cruz. Mami. This is a very rare case. Karon lang ko baka kita og ingon ini nga kondisyon sa kuko. And you're saying nga may taas ning iyang mga kuko overnight? Yes, Doc. Mabito nagpasalamat ko nimo for this Dr. House call. Kay mauwa magud si Aiko nga mogawas tungod sa iyang kondisyon. Basin ko nung pagkatauan siya o ibuli siya. O baka mahadlok ang makakita niya. Kini, Dok, unsa man kay mong findings niya, ha? Unsay sitwasyon ni Aiko?
Most likely, nakakaon gid siya hugaw gikan sa iyahang mga kuko. And just what you said, nga nikaon si Aiko gamit ng iyang mga kamot, no doubt nga naapil niya og kaon ang hugaw nga nagpahipi sa iyang mga kuko. Dog. Aiko, abi manggod nimo, kung dili nimo putla ng imong mga kuko, mamahimo na silang breeding ground sa mga kagaw. Mahimo nilang bay ang imong mga kuko maong kung imo nang gamiton sa pagkaon o bisan unsa nga imong buhaton. Maapil mo kaon ang mga kagaw nga naa diha magpuyo sa imong mga kuko. And in some cases, kung hilig nimong magduwa og yuta, sudlan og worms ang imong kuko ug kung ma-absorb nis imong lawas, siguradong bitukon kagyud. Dok, sige na, pahuway ha. Kung imo nang masuka o baka ha mapagawas ang hugaw sa imong lawas, ma-okay nang imong pamati. May ipainom man ko nimo, and you'll be fine in time, okay? Salamat, Dok. Tuod ay. Maghimo na lang sad ko og prescription, ma'am, aron may mapalit mong tambal o pangpurga for the future use. Sige, Dok. Thank you. Tinuod kida ang imong giingon, kuya. Ngawa mo malipay sa nahitabo nako. Tinuod kida ang imong giingon, kuya. Ngawa mo malipay sa nahitabo nako. Makapil na ba kumingon ni mo, Aiko? Ngawa mi malipay ni Daddy sa mong sitwasyon. Gani, nalungoy kimi ni mo. Ug din gusto nga magpabilin ka nga ingon ana ang imong kondisyon. Ayaw ka pala ka, kuya. Masugot na ko nga putla lang akong mga kuko. Tinuod ka, Aiko? Magpaputol na ka sa imong kuko? Daddy! Mami! Oo, sinita mo ha? Sinita mo? Nga naman eh. Oo, sinitabo. Nga na, Johnny, ha? Si Aiko, magpaputol na ko na siya sa iyang kuko. Tinuod, Aiko, anak? Yes, Ay, anak, salamat! Ay, praise the Lord. Salamat, Lord. Basta ba yan, anak, ha? Ayaw ginag-bakwi, ha? Hingukuan kayo, Daddy, ha? Si Johnny, mausap niyo na hunay ni. Ako ang itong nilkatir, kita, dali. Kaya ba silog, basta ako lang kikaingon, mausap mo na hunay ni imong mangon. Yes, Daddy. Bidap, gahi, agin kukuha. Aray, Daddy! Daddy, hinay lang. Hinay lang, Daddy. Grabe ka, gahi. O nilkatir na makaputol ni, ambutang sa ulit mo, payiris mo. Aray, Daddy! Dad! Pagkuha ko itong dako-dako pa nilkatir, pagkuha ito. Dako-dako, kataghinadakan. Kuha nga itong dako, magkatong gunting mga gamit na ito sa hardin. Unsa? May ginoo ko, Daddy. Hilom na. Igo na. Ayaw palabis imong gibati. Naluoy lang kay ko sa atong anak, Dad. Wala ko mahibaw kung sa pay atong buhaton aron maulian siya ni anang iyang sitwasyon karon. Dili ta mo surrender. Mangita kitag lain nga solusyon. Dad. Bahala nagbabaligya na ito ng tanan na itong kabtangan. Mga antik nga kulikta. Basta maayo lang atong anak. Maayo lang si Aiko. Kaluoy sa atong kamanguran. Kaluoy ni Aiko. Dahibaw ka, Mami. Wala lang mahimo pa. Ha? Maulang itong buhatong para mahimong komportable ang iyang kahimtang. Dad. Kaluoy sa nila ni Mami o Daddy, uy. Nag-uulkit sila sa nahitapo na ako. Ako ningsa. Ako kit ningsa. Nganong naingon man ko ini? Oh, ang Imperial Dragon. Misika na sad. Kasawaw. Sawaw kayo. Masud ko balik sa kwarto. Salamat sa pagbisita, Beshi, ha? Musta naman ka, Beshi? Naglisod og lihok tungod sa kataas sa akong kuko. Ay, abi mo, nabalak ka ko nimo.
Pila na kakaadlaw nga absent sa klase. Namiss na ka ni ma'am nato o sa uban na itong mga classmates. Na-miss man sa tamo. Pero unsaon man ako, di na ko kayang moatupang nila kay mahadlok raman sila nako. Bisan kinsa naman siguro, oy. Maayaw gani kay sila si Kuya Johnny, si Daddy og Mami. Pinangga gihapon ko. Kay bisan gahi ko og ilagi kong atimanon. Iya kong pakanon. Hungitan aron makakaon. Liguon sad ko ni Mayong Mami. pagpaminaw sa Tapuhan, Lex Pinoy Vlog. ilisan, ubanan sa CR. Nya ubanan pagyud sa pag-sleep. Nauwaw na gani kaayo ko nila. Oh, nga nang masyay man ka. Nga pamilya man mo. Kinsa panday laing muunong gawas nila, di ba? Basta, from now on, di na ka maginahigo, ha? Unya, ipaputol na ng imong long nails. Ang pangutana, Choki, unsaon nga maputol ni? Unsaon? Mrs. Diaz, unsa may ko ikalagad ni mo, ma'am? Teach, may tuyog yung kong anhi tungod sa kahimtang sa kong anak nga si Aiko. Tuod si Aiko. Pilakadlaw naman di ang absent siya sa klase. I'm just wondering, unsa man gyud ay hitabo sa bata, ha? Kuan teacher, may condition si Aiko nga sa pagkakaroon, dili na ko madetalye og sulti nimo. Ha? But, is she okay? Yes, she is. And we're doing our best to take care of her. Aron mamaayo siya. Ang ako lang unta kun mahimo teacher nga i-excuse lang una ninyo si Aiko sa klase. Oh, no problem, Mrs. As long as you can provide a medical certificate. Yes, teacher. Dana ko ang mid-cert ni Aiko. Then no worries. I'll take note, Mrs. Hope she feels better soon. I-regards lang unya mi ni Aiko. I will. Thank you, Ma'am Sanchez. Kaluoy sa kong mami. Naghagkok taon. Klaro kayo nga gikapoy siya. Silang tanan gyud dinhi. Grabe lang sakripisyo sa pag-atiman ako. Kung upang tao pa siguro, nahadlok na nako tungod ining akong kondisyon. Me, I'm sorry. Too late na ko nga naka-realize nga importante gyud ang manglimpyo sa ato ang kuko ug i-maintain ang sakto nga gitason. Abi manggod nako nga ang reason nga inyong paputlan lang akong kuko kay taas naman. And that's just it. Pero dili di ay. Don't worry, Mami. I'll do my very best na mamaayo ko aron di na mo mabalakan ako. I promise, Mami. Good morning, akong mami ug akong unikaiha. Breakfast in bed. Oy, mata na mo. Niya ko yung food ninyo. Walisa na yung hapon ba? Sige na, walisa. Dad. Hi, Daddy. Good morning. Oh, Aiko. Nganong may gamot og dahon ka na... Uy! Gamot og dahon sa kamuti ka ng imong... Hala! Daddy? Pagkaon diya sa sao. Daddy! Mami, tanawang kamuti, Aiko. Tanawa! Mami! Mami! Ang imong mga kamot at tubuan ng mga gamot o dahon sa kamote. Mami, nausaling akong kamot. Please help me! Help me! Oh, hello! Good morning! Oh, Mr. Kim, niya man lagi ka. Ako sa'yo, Anhe, parali kay topic. Pero, Mr. Kim,
Dili na ba meron mga blik kay may importante ming lakon si Mrs. Pasensya na, ha? Oy, hala. Ngano ha, ngano? Ay, si Aiko. Among dadon sa ospital si Aiko. Johnny, hay naman ang imong gibuok na taksi, ha? Padung na, Dad. Mr. Kim, pasensya niyo kayo, ha? Kung di ka na mo matiman ron, emergency lang yun. Kana no problem, ha? Sige na. Kamu una inyong anak, ha? Sige na. Dad, naan ang taxi. Okay, good. Excuse ha, Mr. Kim. Okay. Go ahead. Johnny, pasaw niya sila si mami ni mo. Human ko ni mo mahatod, ha? Yes, Dad. Dali, anak. Hinay lang, ha? Uy, Mr. Kim. Nialagay ka. Oh my, Kausalay ka mo sila kamot, Aiko. Ano ka natubo, makanatanong kamot, eh? Ha? Ako kay pa, Mr. Kim. Kining Mr. Kim, pasensya na gyud. Dili ka na mo maasikaso. Kinahalang madali na mo si Aiko. No problem. I understand. Ako kuha lang. Dragon Imperial. Pinya, ako lakaw na dayon. Okay, sige. Ay, hala. May nakalimtan ko, Aiko. Kadiyot, kuha ang kuna sa kwarto, anak, ha? Paabuta sila si daddy ni mo. Ako talaw imo kamot, Aiko. Ako lupig man imo koko. Sakitin ako, Mr. Kim. Ito di man papinaw. Pero ito ayaw hilak-hilak, ha? Kanakatawa sa mo, Dragon Imperial. Samot ka na taas imo koko. Unsa to, Mr. Kim? Buti may pasabot ang Dragon Imperial mahinungdan nga nung nitaasog mayaw nga akong kuko. Nga karon may tanom na nga mitubo, ha? Mr. Kim? Kaya ikaw, Rakyo, pakatupaki mo pangutana, Aiko. Pero, ako sabot imo sitwasyon, Aiko. Ikaw payas ako. Gahi olo o sahay. Di taga na minaw sa uban. Pero, importante, kita ka mao minaw. Labi na ato mahal sa kabuhi. Mga tao nga tanood na nagmahal sa ato. Mr. Kim. Kita kinakala maminaw nila. Kaya sila makahibaw sa iyong sitwasyon. Nakasabot ko, Mr. Kim. And yes, I've learned my lesson. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino Kagihatag Vlog. nila ni mami nako is for my own sake. Og tungod kay ilamang kong love. God! Kung pao, malipay na si Dragon Imperial. O kana siya ayaw na sa imo. Ni ako regalo sa imo. Kinigi kang Dragon Imperial, ha? Gunting nga gamay. Kana! Mo na ka na imo gamit po to sa imo koko. Okay? Pero Mr. Kim, nasawayan naman na mo ang tanang pwedeng ikat sa akong nails pero nothing worked. Kana ikaw suway lang. Hindi ka suway, ha? O niya, ako kuha na sa Dragon Imperial, ha? Hala. Aiko, Mami. let's go. Ay naman to si Mr. Kim. Nikalitlag kawa. Ug ang Dragon Imperial nga figurine. Wala man diya sa iyang Aiko? gibutangan. Aiko, anything wrong? Mami? Mami. Let's go. Are you ready, Aiko? Yes, Doc. Don't be afraid, okay? Just trust me. Anak, ni Arami, don't worry. We believe in you. So go for it, okay? Kaya ra na ni mo, Aiko. Kaya na ni mo, Aiko. Nahibaw ko, ligon ka. Uni ka iha, di ba? Yes, Dad. Yes, Kuya. Sugdan ko na ang pagputol sa imong kuko, ha? Niya. Huwag man madut ang gunting. Unsa man yung klase sa kuko eh. Ano kahit man kaayo. Medyo naglisod ko pero
wa pa ko muhunat, ha? Pero Okay. dagko naman kag singot, Dok. Singot ni mo eh. Sige. Dog, are you okay? Oh, yes, I am. Don't worry. Ay ko, akong usban, ha? Okay, Tok. Oh, oh, Agay! Agay! Dog, ay ko anak. Agay! I finally made it. Yes. Dog, wa pa man gyapon maputol ang kuko ni Aiko. Tanawa ra gud oh. Basta? No. Hindi na ni mahimo. Pangita mo glaing espesyalista nga makaputol anang iyang kuko, Mrs. Sir, surrender na ko. Anak, Aiko, are you okay? Sakit ka, ayo, mami. abi na kong mauna to. Pilti niyang hunat. Pero, wa di ay gihapon. Hala, ay. Unsa gyud ang lasiyas kuko ang naani mo, Aiko? Unsa? Ikaw tako epilal. Ikaw ayaw na paato sa pata. Siya kaambo na iya sayop. Pusa, ikaw ayaw na sa iya. Okay. Kanda. Misiga. Ha? Sa ato pa, ikaw kasapot ako sulti. Kanda, tako epilal. Ikaw balik na sa normal kakabot. Sa kuko ni Aiko. Ikaw balik na. Ay, pastilan. Wa kita nahimo. Didto sa ospital. Bisan kinsa lang ang doktor nga mitan-aw nimo, pero wa sila'y nahimo. Dili gyud maputol ang imong mga kuko. Usaon na malang ni nato, Daddy. Unsa pa itong buhaton? Mami, Daddy, I'm so sorry. Okay ka nga, Aiko. Luuya ta ni mo eh. Unsa may akong mahimo, kuya, kung mao na jud ni ang akong punishment. Anak, I'm sorry, Mami, ha? Daddy, kuya, nga hard-headed kaayo ko. Wa ko maminaw ninyo. Magtuman jud ko sa akong gusto. O karon nga nakarealize na ko og ni-agree na nga putlon ang akong mga kuko. Di na noon maputol. Sagdi lang. Dili ta nga magwad-an og paglaom ay ko. For sure, may lain pang solusyon. Dad, unsa ka kun muduol ta og tambalan? Tambalan. Bitaw, Daddy. Basin dig makatabang siya sa sitwasyon ni Aiko. May isulti day ko ninyo, Mami, Dad, Kuya. Isulti, unsa ka na Aiko? Di ba dinis si Mr. Kim kaganina? Oo! Di ba nga nagkuha raman siya sa Dragon Imperial nga iyang gibilin? Yes, Dad. Pero sawa pa niya kuha ang figurine, may gihatag siya na ako. Ha? Gyatag? Unsa man? Kini Kuya, tabangi ko kuha sa kong bulsa sa Kuya P. Kanito ni ba? Oo. Kirit. Gamayng gunting? Uy, Ingon niya, mao ko na niya akong gamiton pagputol sa akong mga kuko. uy! Gunting na sab! Hay, pastilan! Nasultihan naman ni mo siya nga pila ka gunting na ang atong igamit pero way ni talab? Ha? Nasultihan naman ni mo siya? Laki, pero sige lang. Ingon man siya nga, sawayan lang kuno nako. So why don't we try, Daddy, Mami? Basin di ay. Unsa? Werduhan ba ako atong tigwa nga ay? Mura pag dunay lahi niya? Ay, ambot ba? Murag yung... Mami. Naa ka na sa mga imong pagka mahukmanon og tao. Medyo weird bitaw.
Huwag kitong insika. Otro kasab. Naliwat kagid sa imong mami. Pero Dad, husto ba si Aiko? Why don't we try? Ilabi na karon nga helpless na ta to find a solution. Nganong dili man nato suwayan? Bas hindi og nagsulti sa tinuod ang maong tiguang. Ingon pa niya, mami, nga mo-work ko nun ni basta ako lang sawayan. Kay this time, di naman kuno nga akong kaugalingon lang ang reason nga nung akong paputlan ang akong kuko. Kundi, tungod ninyo akong family nga akong gilove pag-ayo. Natouch yun po. Oo niya ay kuon sa man. Andam ka na ba nga masakitan pag-usab? Yes, Daddy. Basta maayo lang ko. Dad, sige na. Ato na lang suwayan. There's no harm in trying, right, Daddy? Okay. Sige. Bere. Ari ka lang gunting dyan eh. Di nga, Dad. Be. Sugdan ko na ang pagputol ha, Aiko. Okay, Daddy. I-close lang na ko akong eyes. Kana. Piyo nga lang imong mga mata, anak. Ug utong lang una ug antusa ang kasakit, ha ba? Okay, mami. Okay. Maayong pagbuminaw sa Lex Pino Vlog. Hala! Dad! Hala! Nangatangtang sa hinahinay ang mga gamot ug ang mga dahon sa kamuti diya sa kamuti ay ko. Bitaw, Dad. Oh, wow! Nakadot ang gunting. Naatuod! Daddy! Dali na nangatangtang ang mga kukuli, Aiko! Dad! Imong naputol ang tanan akong kuko, Daddy! Mamaayo ka na sa hingpit, anak! Yes! Mabalik ng imong kanhing kuko, ay ko! Anak, magpasalamat kita sa Diyos sa milagro nga nahita po. Wa kita niya pasagdi, anak. Thank you ninyo, Mami, Daddy. Kuya, thank you for taking care of me. Ay, sus! Siyempre! Pinangga ka na mo. Pinangga ka na mo. And besides, kinsa pa may laing magtinabangay, di ba? Kita lang pamilya. Mao. And most of all, thank you, Lord, for being there for me. Og ni Mr. Kim, ug sa magic nga daat tong gunting nga iyang hinatag. Ay kung dili patungod adto, ay nagdadaka pa ang tagihapon adtong mga gamot ug mga dahon sa kamuti. Yes, Mami. Dad, Mami, may favor kong gustong pangayoon. Sige, bisan unsa. Unsa man na, ha? Pwede na tong bisitahon ang shop ni Mr. Kim? Nga naman. Gusto lang kong magpasalamat personally ug ako sad siyang hatagan og gift. Dad. Okay, no problem. Ini ko man itong simba. Mudritso kita sa shop ni Mr. Kim. It's been a week. Pero wa paghapon mabalik. Eskwela lang akong best friend Aiko. Kumusta naman ka-taon siya? Oh, I miss her. Gimingaw na ko niya sa iyang company. Labi na karon nga lunch break na. Ako rin sa taon, usam kaon-ron din sa pantry. Oy, Chucky! Ay, Chucky! Oh, Hannah? Oh, Fanny? Ay, ikaw rin laging usa. Hain man din si Aiko. Tuod na lagi nga wa ko makakita niya. How is she, ha? Si Aiko, kuan, ang akong phone. Si Aiko ay, wa kalibak. Siya rin nag-video call. Ako nang tubagon, ha? Excuse me, girls? Hello, Beshi? Beshi! May kinanawag ka. How are you? Hi, Beshi! Hi. I'm okay. Tanawa ko. Wow!
Kaputulog limpyo na laging imong mga kuko. Yes! I'll see you soon sa school. Really? Swear? Close your heart, huh? Musta ka kas klase ugmaan? Yes! I'll be there. Ah, yay! I'm so excited. Me too. Aiko, let's go. Beshi, I have to go. See you. Bye. Bye. Okay. Ani na ta sa shop ni Mr. Kim, Aiko. Hay mangyang shop, mami. Oh, bitaw, murag mingaw man lagi. O, kanang kudo, kanang shop nga po ang pintal sa pultahan? Pero, sirado lagi. Uy, may tapad nga abli ang shop. Mangutan na lang ta. Basta nanirabas Mr. Kim niya, walang ta makaabot niya. Dali na ka mo. Atong doolon. Iyo, mahimong Iyo. mangutana? Mister, susabayat ko, Kining iyo. Kining tapad ni mga shop ba, ilaman ni Mr. Kim, no? Kanto bang may mga Chinese collector's items? Ay, si Mr. Kim ang inyong toyo. Si Mr. Kim. Nganong nisigam ko lang imong mga mata, iyo. May problema ba, ha? Iyo? Bitaw iyo, mura lagi kag na-shock sa dihang gisultihan ka na mo nga nangita kami ni Mr. Kim. Johnny, anak. Mangutan na lang tami iyo kung naaba siya. Kay murag sirado man gyud ang iyang shop. Ay, kuan manggol iyo. Naalang tami tuyo niya. Ay, kini manggong among anak. Iyang natabangan sa iyang problema. Tinuod na, Lo. Og ni Ami aron magpasalamat ni Mr. Kim. Og ihatag ni nako akong regalo niya. Pero dugay nang wadiha si Mr. Kim. Unsa? Uy, hain man niya si Mr. Kim, iyo. Patay na. Sa kabuhan na ang nakalabay. Unsa? Unsa? Joker ka man sabi iyo, uy. Pangumidyagon. Bitaw, bago pa lang gani miniyang gibisita sa among antique shop sa milabayng simana. Iyo, seryoso bitaw mi. Please, sultihin mi. Kung hain na si Mr. Kim. Nagsulti man bitaw kusti doon. Seryoso ko. Huwag ko magpinuan ninyo. Wahay rason aron magbinuan ko sa mga tao nga mitaliwanan ng kalibutan. Gani, di lagkay ka mo ang mianhe o dagita niya. O gisultihan ko sa maong informasyon. Paukata, susama sa inyong gayon. Natabangan sab ko ni Mr. Kim ang anak niya itong mga tao nga mianhe. Unsa? Matinabangon mga ugayo to si anheng Mr. Kim. Masayang makita nga nagkinahanglan yun sa iyang palabang dahil siya magmakulis pagtabang. O sa iyang paglakaw, tanunay niyang daang Dragon Imperial. Ang Dragon Imperial? Ay, o ganun mo to mo. Tultulan ka mo sa menteryo, diin siya gilubog. Ano ninyong makita mismo nga nagsulti ko tinood. Lolo. Naatuod. Na ang Dragon Imperial. Gipatong ibabaw sa iyang nitso. Dad, usay puti pasabot ni ini. Nga sa ato pa. Maayong ang pagbuminaw Mr. Kim sa nga Lex nibisitahan Pino ko sa Vlog. shop. Usa na ka. Bisan unsa pa siya. Ang importante, nga iya kitang natabangan. Natabangan niya
nga maayo ang kondisyon sa atong anak. Kay kung dili patungod niya, naunsa nakakaroon in taon si Aiko. Mr. Kim, thank you ha. Nay akong regalo nimo. Ako lang ning ibilin sa imong nitso ha, dinhi sa minteryo. Thank you sa pagtabang sa akong manghod, Mr. Kim. Pahuway sa dayon, Mr. Kim. Salamat kanimo, Mr. Kim. Okay, class, time's up. It's time to pass your work. Yes, I'm done, teacher. Wow, Beshi! Oy, can I say mong drawing, oy? Thank you. Uy, wow, Aiko. Bago na imong drawing sa imong superhero, ha? Oh, superheroes, rather. Yes, teacher. They are my family. Si Daddy, Mommy, o Kuya Johnny. And they are my superheroes. Wow! Limpyog na ka-trim na ka sa imong mga kuko. Yes, teacher. Very good, Aiko. Thank you, teacher. Yes! Yes, good, ma'am. Super clean and body conscious na ng akong beshi. Kaya di naman siya ganahan nga magdadagdamot o dahon si kamote. Ikaw cute. Ang butan na bata, malipay ng gulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Kung kini mga bata mga kasama na tapos kung aso ninyo ning sibanaw na nga naguluhan, ay koko dinhilang sa mga aso. Hindi ko iguliat kinitanan sinuwat ni Inday Girly Kabudlan o kining ang ato ang directory si Ate Martes Barbal Boris. Unya atong spinner ang ato ang manager sa Bien Aqua si Kuya Joel Bensi Soundman, Mr. Ricky Bangis Garing ato audio editor. Wala natin giya sa iking bindingan rope installation si Kuya Ariel Macao o si Kuya Randy Tayan kinitanan dalit ka na doon sa Arabian Drama.